Praise God Almighty Jesus, haleluya. Mayong adlaw kanatong tanan, naminaw ni ining maong debate, pamatud-an nga si Jesus ang Ginoo nga matuod, nga nag-isnosarang Diyos, nga labaw gamhanan sa nga tanan. Si Jesus Kristo mao ang Diyos nga matuod, o nag-inosarang Diyos, o matud-sab niya kini, sa Biblia. Atong kutloon sa matul sa Sulti ni David sa Salmo 18 versikulo 2, matud niya, "My God, my rock, my salvation." Og matud usab ni Pablo, ni Apostol Pablo sa Bagong Testamento, kadtong bato mao kadto si Hesukristo. Kadtong bato, kadtong Diyos nga matod ni David, mao kadto ang mihimo sa langit ug sa yuta. Atong kutloon sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 1. Siyang naghimo sa tanan, ug ang tanan nga physical nga atong nakita gikan kana sa yuta. Ug ang yuta gihimo sa Ginoo nga walang lain nga kadtong Ginoo ha mao di ay kato si Hesukristo. Kadtong Ginoo nga espiritu nga nagunosara nga nagpakatao ug mao kato si Jesus. Ug ato kanang kutloon sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1, nga ang berbo mao ang pulong ug ang pulong mahimong unod. Juan 1 bersikulo 14, kadtong unod mao kato si Hesukristo nga nagsugod sa iyang pagkatao, din siya natao gikan sa sabakan ni Birhen Maria ng iyang inahan sa iyang pagkatao. Daghan pa kayo ng mga bersikulo sa Biblia nga mapamatuod, labi na sa Bag-ong Testamento, nga si Jesus mao gayud ang Ginoo. At ang kutloon sa 1 Timothy 3:16, nga ang Diyos nahayag sa laman. Kining Diyos nga nahayag sa laman o nahayag sa unod nga nagpakatao, mao kani si Hesukristo. Sumala sa sulti sa mga propeta ngayong unang panahon. Sama nila ni David, ni Solomon, ni Isaias, matupan Isaias sa kapitulo 40 versikulo 5, nga ang Ginoo magpakatao ug musulti siya sa iyang mga baba ug makita sa kadaghanan. Laing pagmamatuod sa Isaias kapitulo 9 bersikulo 6, na si Jesus pagatawgon ang bata, pagatawgon ug everlasting father. Mao nga siya ang labing gamhanan sa nga tanan, kay gitawag siya og everlasting father. Lain pang pagmamatuod sa Biblia sa Isaias kapitulo 7 bersikulo 14, na ang bata nga dunay birhen nga magsabak sa usa ka bata og pagnganlan kini Emmanuel. Ang Emmanuel buto pasabot, ang Diyos maaniya kanato. Pag ipamatud-an kana og kanang maong pulunga, ipamatud-an kana og nahitabo na kana nga kanang maong propesiyaha na tupad kana sa Mateo 1 bersikulo 20 ngadto sa 23, nga ang bata ang ipakatao pangalan og Hesus, nga mao kini ang tag-an sa mga propeta gikan pa kaniadto
mausa ka bata, paghanglag Emmanuel. Ang Emmanuel, ang buti pasabot, ang Ginoo, umaniya ka na to. Lain pang mga versikulo sa Lumang Tipan nga si Jesu Kristo mismo nagaingon. Matod niya sa Lucas 24 versikulo 44. Matod niya nga ang mga balaod sa panahon ni Moses o ang mga hula o ang mga tag-an sa mga propeta o sa mga awit ni David manghitungod kanako. Manghitungod kanako, dili kanamo. Mao nga ang Diyos sa Biblia, usara. Walay tulo ka Diyos sa Biblia. Mahitungod ni Jesus, nga siya mismo nagsabi. Nga kagtong Diyos nga naging usara ng Espiritu dito sa Lumang Tipan, mao kadto si Jesus Kristo. O wala ni lain. Daghang salamat, mga igala. O kini ako kaning ipadala kaninyo karon. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سقنا تو mga igsuon nga naminaw karon og maayong hapon kaniyon tanan sa mga dili pa muslim. Atong nadungog ang opening statement sa atong kaatbang, ang atong tinahon na pinanggang higala si Brother Carlito Matas Anguito. Bahin sa among tema nga pamatud-an niya nga si Hesus Kristo Dios. So, mga tinahod na mong higala nga nagsunod niining maong debate. Una ko sugdan ang pinakaunod sa akong opening statement, hatagi una ko og kahigayunan sa pagpaila-ila sa akong kaugalingon. Ako si Rashid Ocampo nga nagatindog isip negative side ning atong tema karon. 26 anyos og nagatrabaho sa Islamic Center dinhi sa Saudi Arabia isip translator og matutudlo sa Islam. Kaniadto sa usab ko ka Katoliko apan tungod kay nakita ko man ang kamatuoran sa Islam nahimo akong Muslim sulod sa siyam katuig kapin. Ang usa ka kamatuoran nga akong nakita nga na sa Islam mao ang nahimong dakong kasaypanan sa Kristiyanismo karon. Og mao kini ang ilang pagtuo nga ang Dios nahimong tao diha sa lawas ni Hesus Kristo o kaha ang Dios nagpakatao. Una ko ipresentar ang akong mga basihan nganong kini nga doktrina dili gyud valid o dili madawat sa salabutan sa adunay panabot o tinud-anay nga pagtuo. Ako manumpa nga mahimong nahimuon kining debate nga murag academic discussion o kaha interfaith sharing lamang. Makasalig ka mo nga likayan ko ang pagpanginsulto o kaha ang pagpanupo o ipagula lamang ang mga baruganan nganong ninigar ko niining atong tema karon. Bueno, kini mao ang akong introductory statement. Og dili pa ni mao ang saktong takna aron sa paghatag sa akong mga main arguments, kundi ang pag-summarize sa akong baruganan isip negative side. Kay ako usaman ka Muslim, dinhi among i-summarize ang among pagtuo kabahin ni Hesus Kristo. So, kadaay kong oras nga akong ipailaila si Hesus Kristo kaninyo sa pagtulunan sa Islam. Diba? Kay mauman kini ang akong baruganan. Kami nga mga Muslim nagatuo na si Hesus Kristo usa ka propeta. O walay Muslim nga magpabiling Muslim kundili siya mutahod ni Jesus isip usa ka dakong propeta sa labawng makagagahong. Si Allah mismo ang miingon sa Quran, chapter 61, verse 6, وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ ug hinumdumi nga si Hesus Kristo miingon, "Kau katawhan sa Israel, ako propeta ni Allah nga gipadala lamang alang kaninyo." Oh, gipadala alang kaninyo. Ug usab sa Quran chapter 3 verse 59, miingon si Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna matala Isa indallahi kamatali Adam, khalaqahu min turab, thumma qala lahu kun fayakun." Ang kaparihaan ni Hesus Kristo sa Allah, pareho lamang ni Adam. Khalaqahu min turab, ug siya gihimo gikan sa lapok, ug si Allah miingon, mahimo kun fayakun, ug siya nahimo. Sa ato palapok ra ni Kristo sama kanato mga kaigsuonan. Ug layo ra gid siya kung ikumpara sa labawang mga gahom nga mao si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ug usab, si Hesus Kristo miingon sa Quran, matud sa pagkasaysay sa labawang mga gahom,
Niingon si Kristo og muni ang iyang istorya sa adlaw paghukom batok ni adtong mga tao nga nagsimba kaniya. Unsa may iyang ipamulong sa adlaw paghukom? Muingon si Kristo, "Inna Allaha Rabbi wa Rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim." Sa pagkatinuod sa ulahing adlaw ya kani isulti sa mga tao misimba kaniya. Sa pagkatinuod, "Inna Allaha Rabbi," sa pagkatinuod si Allah ang akong Rab, ang akong Ginoo. "Wa Rabbukum," ug ang inyong Dios, ug ang inyong Ginoo. "Fa'buduhu," ug simbaha siya, "hadha siratun mustaqim," ug mao kana ang tul-id nga dalan. So klaro kay mga kagsuonan na ang pagtuo sa Islam mahitungod kay Jesu Kristo, siya usa ka respetado nga propeta sa labaw ng mga gahom. Og kami nga mga Muslim nirespeto kaniya, apan kini nga pagmahal o pagrespeto wala kini namo pasumbrai. Ang pagkapropeta Jesu Kristo mo ni atong stand no propeta siya og dili Dios. Munang negative side ko ani, ninegate ko ani nga maong debate. So daghan og mga grounds mga kaigsuonan apan ato nang ipresenta inshallah sa sunod na atong pagtindog. Sa sunod nga standard o first rebuttal nato. Atong ihatag na siya sa sunod sa 20 ka minutos kung unsang atong ground na ang ipamulong sa atong kaatba nga si Brother Carlito ang atong pinangga na di maginatong madawat base sa Biblia. Na siya'y maglipangkot na versikulo. Dagan siya kipangkot, kabahin sa 1 Timothy chapter 3 verse 16, Luke 24:44, Psalm 18 verse 2, John chapter 1 verse 1, o dagan pa Genesis, gipangkot niya, pero unya, sa sunod natong pagtindog, 20 minutes atong iribat ang atong mga punto nganong wala ta mouyon sa gipang istorya o sa gipang kutlo nga bersikulo. Matud mismo sa Biblia, let the Bible interpret itself. Maayong hapon kayong tanan mga kaigsuonan. I hope makitang tanan giyahan sa sakto nga dalan. Daghang salamat. Alhamdulillah og nahuman atong paminaw ang baruganan sa atong kaatbang ang atong tinawod og pinanggang higala nga mao si Carlito og atong nadungog ang iyang mga rason nganong Dios gid si Kristo. Apan mga kaigsuonan, usa lang ang akong gipangita niya. Actually, daog naman unta ba? Kung mahatag niya ang usa lamang ka bersikulo, nga miingon si Kristo, "Ako ang Dios," nga iyang gitinaos mga tao nga siya Dios, nga ang simbahon. Nga nung kinahanglan man ang isulti ni Kristo, kaya importante kayo ng butanga. Nga aro ang tao, dili mahisalaag, iyang itugan sa mga tao, o kaha iyang angkunon sa mga tao, o kaya itudlo sa mga tao nga siya mao ang Dios, pero nganong wala man niya buhata. Mao na siya ang usa ka bersikulo nga akong gihuwat na ihatag ni atong igsuon nga nag-ingon nga nag-ingon si Kristo nga ako ang Dios ug ako mo isimbahan. Wala man siya maingon ana. Atong basahon ang Biblia. Kung unsay gingon ni Kristo, siya ba Dios o dili? Atong basahon kung unsa mismo ang gipamulong ni Kristo, mahitungod siyang kaugalingon. Imaka igsuonan sa Marcos chapter 12 verse 29 unsa man nakasulat diha. Ningon bas Kristo nga siya ang Dios dili. Wa siya moingon. Atong basahon Marcos 12 verse 29 atong utrohon. Miingon si Kristo, "Patalinghugi o Israel, ang Ginoo nga atong Dios ang Ginoo usara." Pila ka bug Dios usara. Sakto kay nagkauyon min pastor ingon siya usara ka bug Dios. Ang problema kay niingon bas Kristo nga kanang maong usa ka Dios siya na. Wala man. Kaya niingon siya, "Ang Ginoo nga atong Dios." Gilakip niya ang iyang kagalingon, "Atong Dios." Wala siyang maingon nga, "Ang Ginoo nga inyong Dios." Ako. Ang iyang gingon, "Ang Ginoo nga atong Dios." Usara. So klaro kaayo, na diha niya ng maong bersikulo, wala magpaila sa Kristo, nga siya mao ang Dios. So naghulat ko, 20 minutes itong ihatag sa iya ha, niya itong pinanggain taon kaayo, naghulat ko sa iyang bersikulo nga iyong tag-ihatag. Nga nag-ingon nga si Kristo Dios apan wala niya mahatag na. Apan unsa may ang gihatag nato? Dios Mateo. Makakatawa ta mga kaigsuonan tungod kay kanang bersikulo nga iyang gihatag di ra magitaw na ebidensya nga Dios si Kristo. Tani ani atong basahon na Mateo bersikulo 4 sugod ta 5. Araw atong masabtan kini magong higayuna gitintal si Kristo matud pa niya gidala sa Espiritu Santo. Kinsay nagdala? Espiritu Santo mo nagdala mismo niya aron ipatintal siya sa demonyo. Aron ipatintal sa diawa, unsa may giingon anang maong bersikulo? Matthew chapter 4 verse 5 to 10 atong basahon ha. "Then the devil took him to the holy city and had him stand on the highest point of the temple. Og ang yawa midala kaniya ngadto sa balaang lungsod. And had him stand on the highest point of the temple. Og siya
gipatindog sa pinakataas nga point, highest point, pinakataas Dias templo. So, mingon ang yawa, if you are the son of God, kung ikaw anak sa Dios, mingon ang yawa, throw yourself down, lukso, di ba? Ingon siya, lukso, pagpatihulog. For it is written, matun sa yawa, mikutlo ang yawa, ingon ang yawa, for it is written, asa man, nakasulat. Salmo chapter 91 verse 11 ug 12. For it is written, mikutlo ang yawa sa balaang tugon, sa salmo, ingon siya, he will command his angels concerning you. And they will lift you up in their hands. Ug ikaw pagasapnayo nila sa mga anghel. So that you will not strike your foot against a stone. Salmo 91 versikulo 11 ug 12. Jesus answered, it is also written, mikutlo si Kristo. Do not put the Lord your God to the test. Ayaw paga, matul pa niya, ayaw paga tintala. Pero libi ako muuyo na ng translation na ayaw paga tintala. Nga naman, ay, basta mo na itong ubang versions Biblia, o tintal ba'y gisgutan dito. Test man, ayaw paga tistingi. Ang Ginoo nga imong Dios, wala mo yung ayaw paga tintala. Although na yung mga versions sa Biblia, pero asa man niini ang sakto. Nga nung sa pikas, thou shalt not test the Lord your God sa pikas, ayaw paga tintala. Nga nung tintala, asa makakitag test, unya hubaron mo tintal. O basahan niyo mong English Standard Version. Ang gigamit niya, test man. Ayaw pagasulayi, tistingi. New International Version. Special 1984. O lahat ba mga versions Biblia? Ang gigamit niya, akong gibasa ko, in English na ko, test may nakabutang. Ang problema lang, kailang ihubad, ang test, gihimo nilang tintal. Kisa may kitintal, matod ni Pastor Carlito, si Kristo. Pero di ba natintal niya, kaya test ba yung nakabutang niya? So ilalang ang gihubad na tintal, aron mo haom sa ilang doktrina, na Diyos si Kristo, pandili yun. So ato utruhan na, Jesus answered him, it is also written, do not put the Lord your God to the test, nga naman. Kaya ang yawa, mitintal ka niya, luksos niya ng bukid. Ang Diyos, maingon ang Diyos sa balaang tugon na pagadalhan ka niya mga anghel o pagkasapnayon ka niya kung tinuod niya ikaw anak sa Diyos. So, si Kristo, kung iyan ang buhaton, sama nga iyan gitistingan ang Diyos. Nga, bita na aon tabi, mulukso ko ani, mapadala ba ang Diyos o anghel? So muna ingon si Kristo nga, thou shall not test, or thou shall not put, do not put the Lord your God to the test. Ayaw tistingi. Nga mulukso ka, patanaw ni mo, tistingan ni mong Diyos, ang mapadala ba yung anghel? Muna yung buti pasabot, ana. Huwag na magpasabot na si Kristo Diyos. Granting, without accepting, ato na lang pagbigyan. Atong pinangga, gitawang higala, nagkatawa ko niya kaganina. Kunya ato i-discuss, ganun nagkatawa ko, no? So, atong granting without accepting, na ang gibutang diha, ayaw pagatintala ang Ginoo nga imong Diyos. Apandi mas Kristo mo'y namulong, ana, nga naman, mikutlo si Kristo. Sa balaang tugon, Deuteronomy chapter 6 verse 16, sa ato pa nagdebate ning demonyo og si Kristo og nagkinutlo ay sa daang tugon. Daw bi karon kay si Kristo mukot ni kutlo ra man di na iya kaugali yung pulong. Wala siya mo ingon na siya ang Dios, kundi li iya lang nagikutlo. For example, mukutlo ko Isaiah chapter 43 verse 10 to 11, ako. Oh, ako ang inyong Dios. For example lang, kamo ang akong mga saksi, ang mga alagad na akong napili. Ako di ang Dios kay ni kutlo ko sa Isaiah chapter 43 verse 10 to 11 na maingon na ako ang Diyos, ako si Jehovah, sa ato pa ako din si Jehovah, dili kay igo ra mo ko ni kutlo sa balaang tugon. So muni wa masabti ni pastor nang gisulat diha, do not put the Lord your God to the test. Mabasol ba ko nimo nga inaana man ay mo manay giistorya sa imong Biblia. Do not put the Lord your God to the test. Ayaw tistingan imong Dios na kung mulok sa kasbukid, tistingan mo siya og mapadala ba gyud anghel o dili. Mo nay sakto nga pagsabot anak pastor. So, dadan pa sige mga gipangkutlo ani kaganina, naingon siya nga, unsa man si Jesus liar, nangutana siya nako. Wabi ako mag-ingon nga liar sa Kristo. So, kasuka, di kid makakong sa Kristo, ang problema lang, kaya ang iyong pagsabot mo sa'yo. Okay. So, gigamit niya, nga si Kristo ko no, gitawag nga judge. O si Allah, gitawag sa nga judge. Kini ko nung judge, pangalan ni Allah, o daghan pag mga 99 names. O si Kristo sab, gitawag mga judge, sa ato pa yung conclusion, Diyos si Kristo, tanawar ang logic niya. Dabi kaya akong pangalan, waka ba kabalo ka pangalan ni sa Allah, Rashid. The guide to the right path. Buti pasabot kay Rashid akong ngalan, Diyos sa sab ko. Pastor, igsuon na pinangga, dili tungod kay gitawag siya nga judge. Diyos na siya, kaya daghan rin mga judge sa kurting niya, mga Diyos sa Diyos sila. Layo ba kasi tinuod ang logic? So ikaw, naghatag ang conclusion, na wala mo yun sa supporting evidence, mura gitawag nga non sequitur. So, nagkatawa ko kay gikot niya ang Deuteronomy chapter 6 verse 4. O sa akong gingin ko ganina, sa Mark chapter 12 verse 29, mayroon si Kristo, ang Ginoo nga atong Diyos,
Ginoo nga atong Dios usa lamang, ha? Mao usa ka Dios. Mao ni siya ang indikod sa Old Testament nga giingon usab ni Kristo. Kining Dios nga ginganlan sa Old Testament mo ba ni si Kristo? Nga katong usa ka Dios? Di na mao. Muna ang tinuod nga Dios. So, pag-uha niya kutlo ng mga bersikulo, kalit lang siya miabot nga natubos ni Jesus ang sala sa katawhan. Di mo na mo'y topic. Pinaagi sa iyan dugo ko na, natubos ni Kristus ang katawhan. Di mo na mo itong gisgutan din, he? Stick to topic ta. Pamatudan ni mo, nga si Kristo Dios pinaagi sa Biblia, akong challenge, basahi kung usa ka bersikulo, diha sa Biblia ang nag-ingon nga si Kristo Dios. O, matod pa niya si Jesus ang tao ko, no? Tao o Dios, na, contradiction na. Nga naman, kaya klaro ra ba sa Dios, nga digin siya tao. Ang Dios dili tao, Numbers chapter 23 verse 19, Hosea chapter 11 verse 9, ang Dios dili tao. Sa ato pa logically, kay ang Dios dili man tao, bisan kinsa nga tao, dili pwede mahimong Dios. For example, kung ako si Rashid, syempre dili ako si Carlito. Di ba? Si Rashid dili si Carlito. Pwede ba nimo ignore nga si Carlito si Rashid dili? So, ang Dios dili tao, sa ato pa bisan kinsa nga tao, dili pa pwedeng mahimong Dios. Mato di pastor yang istorya si Jesus daw ang tao, ako nang gikutlo, akong gitake note, oh. Si Jesus daw tao, problema kasi ang ano man contradictions Biblia yang gipamulong. Numbers chapter 23 verse 19. Ang Dios dili tao. Hoseas chapter 11 verse 9, ang Dios dili tao. Mga kaigsuunan, nagkutlo siya mga bersikulo apan huyang kaayo og abi na kog bagyo pero di man di ay. So, dali ra kay balion. Ni challenge siya, saan ko lang to pagribat sa Matthew chapter 4, di man ako man nakahisgot di taon nga Dios si Kristo. Asa man din, ingon lang siya nga ayaw tintala ang Dios, Dios na lugar siya, kaya ayaw tintala. Kalayo ra bagas tinuod. Di ba? So, daghan pa sa gikutlo. Katong Isaias, kaya ingon man niya, ribat ko na ako itong iyang unang ipamulong, Isaias chapter 9 verse 6, no? O katong gitawag nga Emmanuel, chapter 7 verse 14, So, medyo sayop gani, pero unya, gusto na kong klaruhon ang iyang buti. So, kutloon niya ang tibuok na bersikulo. Kutloon niya kaya itong tubago na sa sunod na itong stand, inshallah, sa atong rebuttal unya. At ang mga kaigsunan, diligid pwede mahimong Diyos si Kristo. Akong ipagawas ang 10 reasons. Okay, nganong si Kristo, dili pwede mahimong Diyos. 10 reasons. So, mag-focus ta sa iyong mga quality. Unsa may mga kainaiyahan ni Kristo? Naaba siya ay kinaiyas pagka Dios atong tanahon og naabag yun. Kaya balo ta mga kaigsuunan na ang Dios dili gid mukaon kay mukaon gani ka o kinahanglan wa to ka CR malibang gid ka. Sakto? Kinsa may mga ang Dios mukaon? Abino ang nangyan Dios ug mo na. Lima kag mukaon yan Dios. Kanya mukaon yan Dios malibang di ay. So ang Dios dili mukaon daw bi kay si Kristo ni kaon man. Unsa may gikaon? Sinugbang isda pag yun. Atong basahon, Luke chapter 24 verse 42 to 43. They gave him a piece of broiled fish. Gihatagan nila siya ang sinugbang isda. And he took it, he ate it in their presence. Limang tagikaon sa Dios ang sinugbang isda atubangan sa mga tao, atubangan sa mga disipulo. Tanos amon taong kakadungog og Dios nga mukaog sinugbang isda. Katawa, karon ba og kadungog og Dios mukaog sinugbang isda. So, John chapter 19 verse 28. Miingon si Kristo, I am thirsty. Ako, giuhaw ako. Limang ka na Dios nga uhawon. Diba, liman ka ng Diyos, mauhon, mayingon siya, na siya giuhaw. So, pinaka 10 reason to. Ang Diyos dili mukaon, sa ato pa dili siya uhawon. O dili sa siya gutumon, labaw nang di siya mukaog sinugbang isda. So, number 9, ang Diyos dili matulog, o dili kapuyon. Sakto ba dili? Kaya og matulog imong Diyos, oh, duha-duha ko, unsa na klase na Diyos, kaya matulog mo, yung mapahulay. Ang Diyos, dili matulog kung dili kapuyon. Asa may ibinigay sa Biblia, Psalms chapter 121 verse 3 to 4. Behold, he who keeps Israel shall neither slumber nor sleep. Dili siya matulog. Dili do kaon, di kapuyon. Matod pas Biblia. Atong basahon, kaya ang Dios man kuno nga mao'y nagaprotekta, nagakupot sa Israel, di man kuno kapuyon, di matulog. Tanaon taog si Kristo, Dios ba matod ani nga mga kinaiyahan? Matthew chapter 8 verse 24, without warning, a furious storm came up on the lake, so that the waves swept over the boat. But Jesus was sleeping. Liman ka ng Diyos, natulog. Di ba? Duda ko, naghagok man eh. Pero ang punto na ito diyan, natulog yan Diyos. So, layo ragas tinuod, tungod kay mga kinaiyahan, dili gyud, kinaiyahan sa Diyos, mga kaigsuunan. Labaw na nga ang Diyos, dili gyud taon tuliun.
Di ba? Kaya kung tuliwan yung mong Diyos na, kung sa mga klase nga Diyos na, pisot. Di ni panginsulto ha, walang offense ani mga kaigsuunan. Nagsaad ko, nga dili ko, muhatag ni offense. Di ni offense, tungkol kinati, basihan ani. Ang papanginsulto ka ng mga takitas pagka-personal ni atong pinanggang higala, si Carlito, ato siyang sutian sa mga daotan nga pulong, nga pa-personal, di man amo akong gibuhat karon. Atong gipagawas kung unsay kinayahan sa Dios nga yang giila. Ang Dios nga yang giila gituli. Kano sa bakit ang Dios nga gituli, mga kaigsuuna, gituli, pisot, di ay. Nga makadawat kay imong Dios pisot. Di ba? So asa mabasa sa Biblia nga ang Dios pisot? Murang kinahanglan tulion, Luke chapter 2 verse 21. On the eighth day, when it was time to circumcise him, sa ikawalong adlaw, sa diyang miabot na ang takna aron sa pagtuli kaniya, siya ginganlag Jesus. So sa ato pa, nakuha lang ang pangalan ng Jesus, yan itong pagtuli niya. Niya, makadawat kay mong Diyos, kinanglan tuliun, kay pisot, naku. Di yun pwede na, mga kaigsuunan. Di ba? So di na mo ang kinayaan sa matuhon ng Diyos. So ikapitong rason, God does not breastfeed, dili kinahanglan nga mususus tutoy o ka kinahanglan pa ni mga atimanon, alagaan, di ba? Ang usa ka binuhat nga mututoy, mususus sa suso, di na Dios binuhat na sa labaw makagahom. Asa mabasa na si Kristo ni suso. As Jesus was saying these things, a woman in the crowd called out, "Blessed is the mother who gave you birth and nursed you." Og sa dihang si Jesus misulti niya ni mga pulunga, usa ka babay ang misinggit bulahan ang babay nga nagsabak kanimo og nagpasuso kanimo og nagpatutoy kanimo liman ka ana ang Dios gipatutoy. So asa man tanan niya mahibaw-in ang iyang Dios nga gipatutoy. Oy mga kaigsuunan, kahibaluta nga kini nga mga quality dili gyud siya Dios nun nga mga kinaiyahan. Munang di gyud niya mapamatud-an, usa ka challenge lang ni pastor ni atong kaatbang. Hatagi ko bersikulo na direkta. O ka, klaro ba? Di kay ka nang lipat-lipaton ta. Klaro nga si Jesu Kristo, nag-angkon na siya Diyos. Nga naman, kay importante ka ng butang na kinanglan karuhon sa Diyos na Diyos mga tao. Kaya kung kami mga Muslim sa adlaw sa paghukom, o di may mutuon niya, makapangatarungan man eh. For example, o tinuod nga Diyos niya, makapangatarungan mi, nga naman. Among ino, o tinuod ha, ibutang tag Diyos si Kristo. Makapangatarungan mi, ano man amo ingnon nga wa man ka magpaila sa diyang buhi pa ka. Wa man imo klaro ha. Giagi man imo kasumbingay o ka mga lipat-lipat, di ba? Dapat klaro ho nimo ka importante kay ni nga bahin sa atong kaluwasan. So kung tinuod granting pastor without accepting nga Dios si Kristo, aw makapaningka makalingkawas ka mga Muslim nga man. Mga tarungan mi oy, kinanglan nga among kuhaon ng hustisya nga man, wa siya magpaila og tarong klaro sa iyang kaugalingon. Apan kung si Kristo dili Dios, ambot lang unsay imo ikatarungan. Makapangatarungan ka. So, I hope nga nasabtan. Ambot lang, og magpaulan pa manig versikulo ni atong kaatbang pastor, kinahanglan nga magpaulan gud siya o gamiton niya yung mga solid evidences kini mga pinakaligon na ebidensya. I hope nga din ako na maribat. Kanimong versikulo nga Matthew chapter 4, gigamit na ko alang kanimo og taon. Huwag yung taon na magpamatuod nga si Kristo Dios. I-challenge ta ka pag-produce og lain pa mga bersikulo kanang modulot yun. I-challenge ta ka gamit ang Isaiah chapter 9 verse 6, John chapter 14 verse 6, uban pa mga bersikulo, Tito 2:13, Roma chapter 9 verse 5, uban pa. I-challenge ta ka gamit na ipagawas sa pastor aron na atay higayon sa pang-explain ni anak kay basig wa ni mga sabdan. Daghang salamat mga kaigsuunan. Dili na ako hudlon kini akong oras para sa akong rebuttal, para sa akong rebuttal sa iyang speech, sa iyang first stand. I hope nga nasabdan ninyo o klaro ang kamatuoran. Diba? So, miingon si Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, chapter 2, verse 256, La'ik rahafidin, katabayana rushdu milagay, ang kamatuuran, tinaw, gikan sa dili tinuod. Daghang salamat sa iyong tanan. Daghang salamat, Rashid. Woo! Ginoo, praise the Lord, hallelujah, Jesus. Muna'y ginaingon na matugta sa inyong basahon sa Quran, Chapter 2, Bakara, verse 7, na gitakuban sa tunas ang inyong mga mata para dili ka makakita sa kamatuoran. Okay. Dili na ako usmantong yung paminaw itong mga barog o rebuttal barog. Akong nasuta nga ikaw mihin mo sa rules, ikaw na pumisupak. Ang inong gipamulong karon, rebuttal,
sa akong mga argumento nga matod nimo barug gala. Unsa may barugan? Ang angay barugan katong topic nato, pamatud-an si Jesus nga Ginoo sumala sa Biblia. Kay Biblia may imong gipili nga mao imong pasikaranan. Kay negative ka man imong iniger nga si Jesus dili Ginoo sa Biblia. Imong taka nang ibarug. Mahimo kag imong mga kagalingong mga bersikulo nga dili gikuha o gikutlo nga gipangutan na dito sa akong barog kay barog kaman dili pa man rebatal, pero ang ino rebatal lang ko ng mundahan sa pagka mo barog. Okay mo nang isagol-sagol mo nang nasuta na ko nga nakaingon mo ko nga mura man yung tuhan o suito sa debate apang dili man di ay. Okay, anyway, 20 minuto sa muna eh, diretso na ko. Matod ni mo si Jesus mususo gituli dili tao receive ug naminaw kapag mayo sa akong mga gipamulong klaro kayo ako ning kuplong sa imong mga rebatal og barog akong refute or rebut purely rebut yun eh sa imong mga gipamulong. Matod ni mo gituli, gisoso, amen. Natulog, nasuko, giguto, mihilak, amen. Kasi Jesus, tao. Ha? Kamusta man siya nahimong tao? Niadtong tuig 1 AD or 1 AD or ano dumini kutub sa 23 AD or ano Domini or the year of the Lord. Kanang gitawag og AD mao ka na atong kalendaryo karon nga imo usab nga giuyonan. Okay, mo musuwat ka man karon og mga dokumento butangan imo pizza kay Arabic og Arabic ka mo gamit mo gamit ka sa hijrah ni Muhammad, pero mo gamit to sab ikaw sa kalendaryo nga gitawag og 2030. Mao ka na AD. Mao ka na ang tuig na sabihang na tao o nahimong tao ang Ginoo nga mao to si Jesus Kristo. Apan wala nimo ni nangita kag strong evidence, apan wala nimo ni banggita. Buti pa sabot dili ka kamao mo establish ni ini. Or imo kining di pa sagdan lang. Nangita kag kamaturan, usa man nimo pag-guide sa imong mga tao o sa mga Kristiyano. Imo tatong gibanggitong 180 ngadto 3380 para makita ang katag sa imong logic. Nahimong tao si Jesus, amen. Pero dili siya tao lang nga sama nimo nga ganahan ka, malibugan ka, mag-asawa ka, dili ganon. Kaya si Jesus tao, kagigutom gituloy ni Jesus, sumadod nimo. Giuhaw, gitintal, pero wala matintal na tao sa gikan sa migawas ni Maria, pero hindi tao lamang. Asa man na itong mabasa? Pilipus, Dusais, bagamat siya'y anyong Diyos, ngunit hindi niya pinagnang nang pumantay sa Diyos. Kamusama na? During on his manhood. Sa iyang pagkatao niya itong 180 hanggang 33, maunawangan mo tayo pagtagad kay dili ka kamang mo establish sa 180 at 33. Ikaduha, wala mo musugot niya ng 180 kutob sa 33. Nga naman ang inyo CE or ang buti pasabot or acronym ng CE ninyo, Christ Era or Common Era mo na inyo. Pagbisan pa unta, pag nangita yung kakamaturan, imo na siyang tagaag pagtagad para makita diha ang katawa ni Jesus. Kaya nga naman, niadtong 1 AD before, wala'y tao nga Jesus. O after 33 AD, wala po'y tao nga Jesus. Naabagya po Jesus before 1 AD, nga to 33 AD. Mao ka na si Jesus. The God Spirit. Worship to the Spirit and the Truth. John chapter 4 verse 24. Mao ka na'y among gina-worship ang espiritu o ang kamatuuran.
Wala man ni mawasab tinong pagkatawag ni Jesus nganuman. Mayroon man si Jesus, the voice, hear my voice. Naaka na sa John chapter 10 verse 16. Ang akong tao makadungog sa akong tinig o makaila ka na ako o makaila ko nila. Ikaw. Dili man na, dili makatawag ni Jesus. Tawag ka kanding maka ni Muhammad. Hehehehe. Joke. Dili ka tao ni Jesus. Maong dili ka makakita kaniya. Kay si Jesus nanulti sa mga parables. Ang ubang mga pulong ni Jesus, gipamulong ka niya sa parables. So naman, kaya mga tao nga sama kanimo, maminaw apan dili makasabot, mutanaw apan dili makakita. Mao kanay pulong sa Ginoo. Gipamulong ka na ni Jesus sa kanyang katauhan kanu sa man. Panahon sa Pon, panahon sa Merkano, panahon ni Plato, panahon ni Julius Caesar, panahon ni Alexander the Great, hindi. During 1 AD hanggang 33 AD, si Jesus tao o Diyos nga matuod o tao nga matuod apan dili tao lamang nga sama kanimo Rashid nga malibang mukaon, masuko, mukatawa o bibi kay wala ka man makatugkad sa kamatuuran sa pulong sa Ginoo. O gusto ko lang establish na ko ng 183 AD na apan ako ka tagag verse Lucas 3:23 si Jesus nagsugod sa iyang pagtudlo niya lang tuig 30 o iyang gihimo ang iyang ministers or ministro sa tulo ka tuig. Sa Lucas 3:7 kinipulo ka din he sa kinika parabol. Ang parabol nagabulid ka na sa hubad sa verse, dili kay ang litra ang isulti sa verse. Mao ko na ang imong giingon nga logic og na kay logic kay kamo ka man ka imo nang masabtan. 30 years old nagsugod og iyang gihimo ang iyang ministro so tutulokotig muna iyang katauhan og Dios usab nga matuod. Ano man nga kaingon man tanga si Jesus tao og Dios usab nga matuod. Mateo 28:18 gihatag na nako ang talanggahon sa langit og sa yuta. So kada matod nimo si Jesus dunay mga kinaiyahan nga dili Dios natural mukaon mitole mususo kay tao man pud. Matod nimo di ang Dios dili gud mahimong tao apan mikutlo ka sa bersikulo sa lumang tipan ni Numbers nga mga sa Numbers 23 verse 11 nga nagaingon nga ang Dios dili tao. Sa Hosea 11:9 nagaingon nga dili tao. Noon sa Barashid, mura ka magnagmatag buntag. Di pamulong ka na sa Numbers, Pentateuch, Moses, kanong sama man taon. Si Moses, approximately 1000 BC. Si Hosea, approximately 700 BC. Hinaot buntag, makasabot ka kung sa BC, o sa AD, o kung sa CE. Hinaot kayo munang masabdan. Para makaibaw ka, kanong saan na taong Ginoo. Kaya na ilang panahon na, panahon ni Moses o panahon ni Hosea, wala pa matao ang Ginoo nga si Jesus. Kaya natao ang Ginoo nga si Jesus ni anang 1 AD ngadto sa 33 AD. Mao kani wa ka makasabot ni ana. Oh. Mao kani ka matuuran nga wa ka makamao nga nagsulti ka lamang matud pa nimo granting without accepting. Nga nagud tao mag-granting without accepting kaya wa ka makasabot. Dapat usa. Matod pa nimo sa Salmo si Jesus gipamulong na sa Salmo. Usahay mo kutlo ka sa Salmo muhatag ka og argumento apan mo kutlo ka sa Salmo. Buot ba nimo ipasabot kanang gipanulti sa Salmo sa lumantipan mao bala si Jesus
Natural ang imong tubag, yes. Kaya nga namukutlo ka man sa salmo o ganyan ang argumento si Jesus. So sa ato pa, kanang historiahan sa lumantipan, mukha na si Jesus. Naa ka na mabasa sa Lucas 24:44 nga nagaingon. O ikaw mismo usab, nagpatunay karon. At sinabi niya sa kanila, ito ang aking mga salitang sinabi ko sa inyo nang ako'y sumasa inyo pa, na kinakailangan matupad ang lahat ng mga bagay na nangasulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moses at sa mga propeta at sa mga awit ni David. Tungkol sa akin, Rashid. Katong ilang mga gipamulong ni Moses sa mga hula, sa mga propeta o sa mga awit ni David. Sama sa versikulo 1, kapitulo 22. Ama, Ama, bakit mo ako pinabayaan? Sama sa Salmo 101. My Lord, said to my Lord, ang sabi ng Panginoon sa aking Panginoon. Gibang awit na kanila nila ni David. Ang ilang gipang istoryahan walay lain kung hindi si Jesus, ug matupad ka na. Matupad pa ni Isaias sa chapter 24. Matupad pa niya ang Ginoo usara ug ang nag-stretch niini sa langit usara. Ang Diyos walay lain kung hindi ang manunubos na Diyos, ang Holy One of Israel. Kinsa may Holy One nga lain si Israel ug dili si Jesus, walay lain holy ug dili si Jesus ra. Ang ino, gusto nimo literal nga si sumugaingon nga ako ang Diyos. Naagihapon, katong Mateo 4:7. Matod pa nimo, basahon nato, sugdan sa 5. Nga nagudun taon, nga sugdan naman sa 5. Basahon ako ito sa 1. Matod ni Jesus, huwag mong tuksoin ang Panginoon mong Diyos. At sinong tinukso? Si Jesus. Deklaro kayo nga si Jesus ang tinukso, nga siya ang Ginoong Diyos. Apan kay dili man nimo madawat, kay matud pa nimo logic. Unya, unsa ba logika nga di man ka makasabot? Ang gusto ko di mo literal. Ha ha ha. Isko po. O gusto ka nga literal, masama po na sa imong mga Quran na doon na po yung mga parables o logical explanation o kinahanglan o mga figure of speech, paano mo yan ma-explain kung mag-ano ka lang sa literal. Matod pa nimo, si Jesus, tungod kay judge, sa'yo pa kang kumisulti. Kaysama man sa judge, nga nasyuta, kaya nasa-judge. Sa'yo pang imo logic, Brad. Wala mo mao. Ang unong din nun, si Jesus, judge lang. Maong sama sa mga judge nga nasa Yuta. Pero wa nimo i-appel ang judge justly. Ang buti pa sa Butrashid, hinaw kong tawag, yung muning iriba itong utro, kumpleto ha? Jesus, judge the mankind justly. Si Jesus, muhukom nga matuwid. Walang ibang judge nga matuwid nga muhukom. Sa yuta, bisag sa tibuok kalibutan, walay huwis nga muhukom nga matuwid. Ug naa kay makita nga di ko dokumento nga naay judge nga muhukom nga matuwid. Pareha sila si Jesus. Pero ang imong ginon, judge pareha sa yuta nga judge. Pero wani mo bang kita, judge nga matuwid. Mao na imong sayop. Nagkulang ka. So, ang imong logic, wa mamao. Kay kumpleto ang tanim mo. Judge justly si Jesus. Ang judge sa lupa, kaya sa korte, judge o gray kwarta. Muna judge ng mga judge ng mga demonyo. Roma 6:23. Matod mo mo, irrelevant. Anong may irrelevant man? Nga, barog mo ko. Nga, pamatudan ako na si Jesus, Diyos na matuod. Sa inyong pagka-Muslim, ang Diyos manluluwas. Ang dakong problema ninyo sa pagka-manluluwas ni Allah, walay klaro ng argumento or verse or sentence sa Quran o sa hadith
nga si Allah tubuson mo nga kagaya ng unang pagtubos nga naa sa tipan nga offering sa mga tupa or sama sa mga blood offering or a bull offering hinana kay mao pana ang pagtubos nga naa sa limang tipan nga kanang pagtubusa mausab kana ang inyong gisundog katunayan og mag-umra mo sa maka mo-offer mo dito 400 real para sa karop di ba offering kana sama sa offering nga naa sa lumang tipan blood shedding ang buti pasabot niya mo kana ang Roman 6:23 wala ka lang makasabot niya na ang problema sa inyo ang inyong pagtubos pag-ikot sa maka 7 times doon na ginamo matod pasadit wala ka makaibaw na no o nakaibaw ka hindi mo lang alam sabihin dito ang Roman 6:23 the death of Christ makapagtubo sa katawhan nga pamatud-an ni Jesus nga ako ang templo guba ninyo o akong ibarog sa katulong adlaw mao ka na ang barog o ang rebattle nga niya karon nga ang imong barog rebattle dubli nga misupak ka sa atong kasabutan pero okay lang wala problema dali ra man kayo kasayon wa gani ko paningta tuwan ako John 6:54 ang mukaon sa akong lawas o dunong sa akong dugo mabuhi hantol sa kangturan mo ka na pagmatuod na ikaw o kayo mong dawaton ang 6:23 the death of Jesus Christ the wages of sin is death the death of Jesus Christ mo ka na ang usa sa pagpamatuod na si Jesus Diyos o kayo mong kanyang dawaton ikaw luwas na dili ka mamatay wala ka rin kahadlok wala ka rin kalisang o pag-abot sa katapusang adlaw sa kalibutan ikaw ay dad-uniya nga to sa langit ngayang gipasalig mao ka na ang iyang pamasalig nga ikaw mabuhi hangtod sa kahangturan mao ka na ang gitawag blood shedding bisan pa sa reality walay freedom nga dili ni mabubuan og dugo kaya nga mga Muslim sa Mindanao magpapakamatay eh dahil blood shedding ang freedom eh walang freedom nga dili ni mabubuan og dugo without the remission without the blood shedding there is no remission of sin nakakala sa Hebro ug walay pagbuburo ng dugo walay kaluwasan ang tao sa inyo o sa man ikot sa kaba kaluwasan ano ba yan unya dunapod mo yung blood offering karop offering God shedding wa mamao ang inyong kaluwasan wa mamao ang inyong kaluwasan nasa dit klaro na pag ikot sa kaba born again ya ka na nakasulat sa hadith pero wala pa ang Quran kaya ang Quran ninyo may abot 610 AD ang hadith naglibot-libot na si Muhammad o ang iyang mga kuhan gingsakupan na wala pa ang Quran gibanggit na dito ang paglibot-libot sa kaba ay kaluwasan or ang mahimo kang born again baka na inyo ayos ah Isaiah 9:6 chapter 9 verse 6 ang bata okay mayon ka man nga iribat niya bay sige be ug kaya ba ninyo mong iribat ug makatubag ba ka niini ug sikinsa ni Isaiah 9 verse 6 Tagalogon sapagkat sa atin ay ipanganak ang isang bata sa atin ibigay ang isang anak na lalaki at ang pamamahala sa maatang sa kanyang balikat at ang kanyang pangalan ay tawagin kamangha-mangha tagapayo kapangyarihan Diyos walang hanggang ama at pangulo ng kapayapaan walang hanggang ama the everlasting father sino yan? Sino ang everlasting father? Kini o gili ka mo sugot na si Jesus ni tagaay kong pangalan sa tao o kinsaning bataan ni kining gitawag og everlasting father o ama ng walang hanggang ama kag matubag ganin mo na kana 99% makapiog ka na sa pagtulunan ng tunay nga Kristiyano. Isaiah chapter 7 verse 14. Beh, sa pa. Kaya mamanay mong gustong ikuan, wala.
Kaya't ang Panginoon nga ay magbigay sa inyo ng tanda, narito isang dalaga ay maglihi ng mga anak ng isang lalaki at tatawagin ng kanyang pangalang Emmanuel. Kinsa maning Emmanuel. O dili ka nga musugot na si Jesus ni, tagay ko pangalan. Ayaw undang sa imong statement ini kaman ako ha, sa imong rebuttal. O dili ka makahatag og pangalan sa Isaiah 9:6 o sa Emmanuel. Karon, ikaw, imong gipamulong nga ang Biblia sama sa propesiya. Muangpon ka ba ni Ana or dili? Okay. Ug muangpon ka nga kana usa ka propesiya. Kinsa man kining bataa sa ato pa kini tag-an. Ug dili gani nimo ni tawaton nga tag-an, tagay kog pangan ug kinsa. Ug dawaton nimo tag-an, basahi ko og asay katuparan ni ini mga bersikulo ha. Isaiah chapter 9 verse 6 ug Isaiah chapter 7 verse 14 ug kini tag-an sa imong paninaw ug sa imong kaalam, tagay kog bersikulo sa New Testament nga natuman kining maong tag-an. Okay? Pero og buong ka dili tag-an, tagay kog pangan sa lumang tipan nga kinsa ning mga bataa. Duha na eh, 7:14 man o 9:6. Assignment mo na. Kung matubag na ni mo, 99% matiyog na ni mong kristyano. Katong imong gihatag na team reason, irrelevant na to. Wala to mao. Kay, rebuttal bang ka? Pwede na ni mo, hiwas o red to sa barog. Matubli mo. Si Jesus din pwedeng mahimong Ginoo kay tao. Pero dili ka kamo ma-establish huwag ka nasa siya mahimong tao. Dili wagan ni kay gipakitang mga kamaturan nga gikan sa Biblia. Karon, matubli mo si Jesus tao dili Ginoo kay wa siya'y batasan o sa kaginoo. Karon basahan tayo teksto. Ang Ginoo dunay grasya or gugma. Okay? Si Jesus usab dunay grasya o gugma. Si Jesus usab kamatuuran. Ug ang kamatuuran mausab tong kamatuuran sa lumantipan. Si Jesus usab dunay kaluoy. Mabasa ka na sa Salmo. Sato ba? Ang Ginoo nga kinaiya nga dunay gugma, dunay grasya, dunay kaluoy. Si Jesus dunay usab kaluoy. Kana dai mga buta iya manggipangayo. So dunay si kaluoy. So pareha sila og kinaidya ang Ginoo sa lumantipan nga matod pa sa bersikulo ug ang si Jesus nga tao nga matod pa rin mo nga tao pero wak man po di mo specify ug maayo nga tao lamang imong tatunggingon si Jesus tao ra man na butangi ugra or butangig lang para di na po mabaw hunahuna ni mo tao man amen 100% tao ug Diyos Pilipos 2:6 amen tao ug Diyos ni Adam tuig ono kutob sa 33. Pero wala nimo tagay pagtagad kay wala ka makamao mo establish na ni. Spinagis Biblia. Ang Diyos, dunay buhok ka kinaiya. Matulog siya. Nagpatulog po siya og bagyo. Mukaon, pero nagutom usab. Mukha na ang kinaiya ni Jesus. Kana sige tawag ka na og dual nature kay niadtong panahuna si Jesus tao og Diyos niadtong 1 AD kutob sa 33 AD tao og Diyos maong nga matuog siya og magpakalma po og bagyo gitintal siya kay tao man apan siya po'y mukas out
o demonyo sa imong lawas. Na tao siya as tao, pero gikan siya sa walang pinagmulan. Namatay siya, pero nabanhaw tao o Diyos. Na tao, Mateo 1:23. Namatay, Marcos 15:27. Nabuhay, gubang templo, o akong itindog sa katulog adlaw. Maong nagpakatao ang Ginoo, tungod kayo ang pamatud-an ang mga propesiya sa lumang tipan. The Old Testament is the fulfillment. The New Testament is the fulfillment of the Old Testament. Manawag na kayo, ugnay mga propesiya sa lumang testamento na ay katuparan sa Bagong Testamento. Uga kayo mabasa sa Bagong Testamento nga katuparan na akalay hula sa lumang tipan. Ang Diyos mamatay, matod pa sa lumang tipan. Gisulti man na sa Salmo nga doon na ibaligya ko sa pilak. Gitag-ana na sa pag-apat yun, pag-ludan, daog-daogon, bunugon, o natuman ka na sa Bagong Tipan. Nga naman na nahinuman ang Diyos ang tao, tungod kay ang Diyos iyan pamatud ang pinagi sa laman o dugo. Nga naman, para ang Diyos malansang kayong ang Diyos manatili ng Espiritu, dili nimo siya malansang. Kaya dili pwedeng ilansang ang Espiritu. Kung hindi, mahimo siyang tao. Huwag ka na kung bakit naging tao ang Diyos. Kano sa naging tao ang Diyos? Yan itong 1 AD kutob sa 33 AD. O sa may sulti nimo, Deuteronomy 23 o Hosea 11, na ang Diyos dili mahimo tao. Kano sa na? Si 100 BC, 1000 BC, wala pa mahimo ang tao kaniya ito. Walang ka makasabot niya ng bersa ka. Nag-inarabi ka, dili ng tanan mo ang ibuhaton ako, ganun kung makasabot og Arabic. Ang ato usab ng mga kuan, mga naminaw, di po makasabot og Arabic ng uban. Huwag ako usbon, dili ko pastor. Tigpaminaro ko nimo. Maunang, i-explain ako maayo para makasabot ko sa inyong Muslim. Sir Rashid, mawalang usa to ang akong rebuttal sa imong mga gipamulong. Hala, ikaw na po'y rebuttal or barog rebuttal. Salamat. A'udhu billahi minasyaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa mursalin. Nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum sa tanang mga Muslim. Ug atong nadungog ang third part sa ihang rebuttal sa atong kaatbang pinanggang higala nga si Carlito Inguito nga ningkamot gidaon siya sa imbaruganan apan wa gyud tao. Nangayo kog usa ka bersikulo karang tinaw ba? Dili kay bersikulo dinhi, bersikulo didto, kutlo didto, kutlo dinhi. Okay. So wa kita ni mahatag nga si Kristo Dios. Og sa akong unang stand, masiguro na kumingon ko nga ang Diyos dili tao. Aking gigamit ang versikulo, Numbers chapter 23 verse 19, ang Diyos dili tao. Hoseas 11 verse 9, kay ako Diyos o dili tao. O sa ato pa, tungod kay Diyos man siya, o mingan siya nga, kay ako Diyos o dili tao, bisan kinsa nga tao, dili pwede mahimong Diyos. Unsay to ba? Sa atong pinanggang kaatbang. Aron muhaom gyud ang doktrina na Diyos gyud si Kristo. Ipamugos gyud niya. Unsay to ba? Mauni. Kaniadto ang Dios dili tao. Pero kadto pa tos panahon balang to katundaang tugon. Pero karon na New Testament naman gipanganak na ang Dios tao na siya. Kanawa ra logic man kay kanawa ra rason. Ipangugos gid niya nga Dios gid lagi. Apan dili oi ngano man. Kay ang problema lang siya sa nikutlo. Nikutlo siya kaganina unsa man ang bersikulo. Murag Malaki chapter 3 verse 4 man siguro ninyo ang nakasulat diya sa versikulo sa Biblia, ako Dios ug dili mausab. Liman kag ang Dios dili mausab. Nya may kag Dios unya nahibong tao? Aw supak sa imong kaugalingon ang kinutlo nga Biblia. Ikaw rin nagkutlo ang Dios di mausab nya karon imong usbon kanhi imong tao.
o kaha nagpakatao ang Dios, sayop na. Kunya, mulagpot ka ana, ipamugos ko ni mong 1 to 33, hindi ko mutumpang ana, nga naman. Kaya di naman itong maghiskot anig history. Matod pa ni mo, Biblia rehisgutan. Ikaw biya na mugos ani, Biblia ra, matod pa, na ako yung mga screenshots akong kasabutan. Kunya, karon mabot ka ng mga history, ako ora kang kristitaan. Oh. So, matod pa niya, ang Ginoo ko no, usa, apantulo ka entity. So, abot lang, usa ni klase, unitarian ni, trinitarian in tawhana. Pero, kanang usa ka Dios niya, tulo ka entity, di man na original, gikas kristyano, gikas mga pagano. For example, mga Egyptian mythologists, mga Egyptian na, nasa lang tulo ka Dios, si Osiris, Isis, Dionysius, o mga Hindu, na asa sila trinity, lang kaugalingon. So, halos, kaning kinupiyan na sa mga pagano. Gikopyan na sa mga Katoliko. O kaya gikopyan na sa mga Kristiyano ng Trinity nila. Ipamugos ganila lang Diyos, tulo ka buo kunya, dilit tulo kay usara. So nga rin, di magangarin mo maikumpala mo Diyos sa adlaw. Okay, tang adlaw, kinutlo ba kung nasalmo daw. Ya, okay lang, may gani, wala yung mong kape mong Ginoo, country in one ba? Oh, kape, gatas, asukar. So, may gani, wala yung mong kape, 3-in-1. So, matod pa niya, yung Ginoo, usara ko no, apan tulo ka entity, gitag na ko na ni David, na ang Diyos adlaw, ang adlaw dunay tulo ka quantity, matod pa niya. Apan, tumpangan ba? Hindi man ako akong ipangayo. Tagai kong bersikulo nga klaro nga si Kristo Diyos. Ang pinaka nakakurat na ako sa iyong historia. Kuratan ko ba? Nga naman, nakarecord ni. Pakireview sa mga namati, walay taong makabuhig patay si Jesus ra. Napag-ira sa ato pa, wala gilain, si Aragion. Daw biyo babasahan ako nga nay tawo nakabuhig patay unsaon man nimo magpabunyag ka na karon may imo ka nang Muslim ron kay ngano man nagpamatuod ka na nga wa ka kabalos imong kagulong Biblia wa ka masayod nga naa di ay laing tawo nga nakabuhig patay kinsa man tagaan tagad bersikulo paminaw og ayo kay akong hinahinayo og hatag kanimo unang bersikulo 2 Kings chapter 13 verse 21 2 Kings chapter 13 verse 21 atong basahon. Once while some Israelites were burying a man, suddenly they saw a band of raiders. So they threw the man's body into Elisha's tomb. So gilabay nila ang lawa sa patayng tao sa lubnganan ni Elisha. When the body, sadyang ang patay nga lawa, touched Elisha's bones, may tandog kini sa bukog lang gani, ha? Bukog ni Elijah, Elisha. The man came to life and stood up on his feet. Liman ka anak. Patay na si Elisha, nakabuhi pa mga nagpatay niya. Ngayon kasi Kristo ra? Wa ka ba masayod ni ini mong bersikulo? Sabi na, huwag basa ka sa Biblia. Nga nga, huwag nga nga mo basahin ni. Hindi mo rang piliyon ang mga bersikulo na familiar ni mo. So, another verse, 2 Kings chapter 4. When Elisha reached the house, there was the boy lying dead on his couch. He went in, misulod siya, shut the door on the two of them and prayed to the Lord. Then he got on the bed. Pareho silang Kristo, nag-ampo sa Diyos, kumangita bilagro. Then he got on the bed and lay upon the boy, mouth to mouth, eyes to eyes, hands to hands. As he stretched himself out upon him, the boy's body grew warm. Elisha turned away and walked back and forth in the room and then got on the bed and stretched out upon him once more. The boy sneezed 7 times and opened his eyes. Nabuhi ang patay. Di lang kay kasay, kaduha pa ganda gihimo. Unya, may ngontag si Kristo ra, nakabuhi patay. Diba? Giba sa mga paghimo ni Kristo, anang yung milagro. O atong basahon ng Biblia. Acts chapter 2 verse 22. Fellow Israelites, listen to this. Giunsa siya, unsay pag-ilan niya sa mga tao, sa mga sumusunod. Matod ba siya mga sumusunod? Do Acts, mga Acts of the Apostles. Fellow Israelites, listen to this. Jesus of Nazareth was a man. Ano waman lang po mas lamay ngun? Nga natin, doha kabuk yun, hypostatic yun, Diyos o tao at the same time. Ano waman lang klaro ha? Nga nung ilaw mong gipaagi nga, Jesus of Nazareth is a man, was a man, accredited to you by God. Nga nung waman nila kalaruhan nga, man and God at the same time. Nga nung ilaw mong gigingan nga, Jesus was a man, accredited to you by God, by miracles, mga milagro, wonders, mga katagalahang butang, and signs, mga timailhan, which God did among you through Him. Nagihimo sa Dios, pinaagi kaniya as you yourselves know sa, o kabalo ka mo ni Ana. Kapulo magaling sila nga mismo ang Diyos naghihimo, pinaagi ni Kristo. Dili si Kristo ang naghihimo. So sama ni Elisha, nag-ampu sila sa yang gibuhi si Lazaro, nag-ampu man to. Nagpasalamat pa manggani paghuman ubuhi ni Lazaro, nga naman, kay gidungog, perming dunggon sa Diyos ang iyang mga pag-ampu. Nga itong utrohon, misulti ka, namulong ka, i-review ang pulong, walay tao, makabuhi ba tayo sa Jesus ra, daw bi karon kay naamaday lain, unsa na nato, na magdaog taani.
Miingon si Jesus, pati ako ninyo o ako mabuhi sa tulo kaadlaw, matod pa niya. Na ako no'y nahaom sa Isaiah chapter 9 verse 6. Nahaom gid ko no, kay miingon si Kristo nga, miingon ko no siya nga, pati ako ninyo o mabuhi ko sa tulo kaadlaw. Sabot lang, usap pagkahaom ani, matod pa niya. Na siya'y mga bersikulong ipanghatag, Micah 5 verse 2, ngunit ikaw o Bethlehem mula sa iyo ilalabas ang isang mga puno sa Israel, ang katumanan, Mateo 1, versikulo 23, asa man diha nga Diyos Kristo. Maukuno to. Diyos pa is Kristo, ngunit ikaw o Bethlehem mula sa iyo ilalabas, Micah chapter 5 verse 2, paliw ko nag-review, mga naminaw, basaha ko na yung review ninyo, asa Diyos Kristo diha. Matthew chapter 1 verse 23, diganin ebidensya nga Diyos si Kristo. Wala man! Daghan kay bersikulo nga gihatag, wala ibihan ko sa kabersikulo nga akong ipangita. Psalmo chapter 22 verse 21, daingon ko si Kristo, Diyos ko, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako, katumanan ko nilis panahon ni Jesus. Taka lang ugkot. Kay kanang Psalmo 22 versikulo 21, mora maginang sulod, oh. Rescue me from the mouth of the lions. Save me from the horns of the wild oxen. Wagi, Diyos ko din ha. Ambot lang, giunsa ni pagkutlong Biblia. Matod ni mo si Jesus, dili principis pakigdait. Matod niya, ako ko na nag-istorya. Matod ko na ako, si Jesus, dili principis pakigdait. Sayop ang iyong pagkaintindi. Matod pa niya. Anong sayop good down? Ang sword ko na mo ang pulong sa Ginoo. Galas siya. Daw di ka ng pagkabahin-bahin. Unsa man na. Ang sword ko na mo ang pulong sa Ginoo. Kung dili literal ang sword, sa ato pa, katunayang giputlan ni Kristo og dalunggan si Malco, katong may suway pagdakop ka ni, giputlan niya sa dalunggan. Naputol ang dalunggan, kung sa'yang gigamit? Kung sa'yang gigamit sa mga disipulo ni Kristo, espada, kung sa'yang to literal, espada yung gidala. Mismo iyang mga disipulo, iyang gisugo nga, kadtong walay mga pinuti, ibaligyan yung kupo, o ipalit yung espada. Katong mga walay pinuti, ibaligyan yung kupo, ipalit yung pinuti, walay espada, ibaligyan yung kupo, ipalit yung espada. Kung sa'yang to literal to, katong espada nga ilang gigamit pagputol sa dalunggan ni Malco. Gabing naputlan man, sa ato pa, dili literal. So, kung yung ipamugos na literal ni, dili yapon bugat nga naman. Kahit na kay mabasahan nga si Kristo, mao ang principis pagigdait, wala may mabasahan diya. Ngayon si Kristo, nga ayaw ka mo pag-una-unang, ako may ani dito sa kalibutan, iya lang yung ipamugos, nga mo fit ni, mato ni Kristo, wala siya mo ani, aron pagdalag pagigdait. Ngayon siya, si Kristo kuno mo ni ang sword kuno di literal di man mao iribat nimo nga si Kristo mo ang pakigdait nga gisgutan diha. Wala man kay imong giribat ang espada man, ang espada kuno di literal. Oh, ya pagigdait, matoy pa ni nga wa siya mali pagigdait mo ni punto di lang espada. John chapter 16 verse 7, John chapter 14 verse 26 the comforter. But I tell you the truth, it is for your good that I am going away. Unless I go away, the counselor will not come to you. But if I go, I will send him to you. Matod pa niya, nga bukod na ebidensya nga ang nagpadala mo say, ang pinadala mo say nagpadala siyang kaugalingon. Libog, ikaayo. Asa ka niya. But the counselor, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you. Sama, aman diha ang nagpadala mo, nagpadala siyang kaugalingon. Wala man. Nagbot-bot niya sa doktrina. Iyang gikumbine-kumbine ni mao mga bersikulo aron muhaom sa iyang pagtuo nga di mao. So, mao na mo kita na yung pagpaningkamot mga kaigsuunan. So, dual nature, hypostatic union, ang ginoo niya, mahimo niyang tanan, matod pa. Mahimo niyang tanan sa iyang pagka-Diyos, apandili niya mahimo ang tanan sa iyang pagkatao, kasabot mo aning logic. Ang Diyos kuno niya, mahimo niya sa iyang pagka-Diyos, apandili niya mahimo ang tanan sa iyang pagkatao. So, maniklase nga kuan. Muni siya resulta, nga naman, di man mapamatudan, kaya man pamatudan gud nga si Kristo tao, munang gidawat nila nga tao at the same time. Pero ila sang ang kuno nga Dios, sadly, sud gidawaton nga tao rin siya ba? Ang tao, ila yung ihimoong Dios ba? Muni shirk, ascribing partners to Allah, di nila madawat na ang tao, ang Dios, Dios. Tungod kay, di man nila mapamatudan nga si Kristo, dili tao, kung dili Dios, aw, ila hang i-combine. Dios o tao at the same time. Tarawar ni mga kalaki ni mga tawhana. John chapter 5 verse 18, si Jesus, ni equal sa Dios. So ni equal tungod lang kay but he was even calling God his own father, making himself equal with God. Sa ato pa ang magtawag sa Dios na amahan, equal with God. Kamusad mga anak mo sa Dios, equal mo sa God dili oi. So mi daghan ka sig mga gipangkot pero ambot na galibog ko, kamo na bahala mga tigpaminaw, wa gud daw ni makutlo nga si Kristo Dios. Usa ra ka bersikulo kung ipangita, ambot lang anong hatod karo wa mo gid mahatag. Si Jesus gisimba na ay mga bersikulo, ambot lang og nasabtan ba niya ni mga bersikulo. They worship him, tinuod na. Daghan og mga bersikulo, Matthew chapter 8 verse 2. And behold, there came a leper and worship him saying, Lord, if thou wilt, thou can make me clean.
sa Matthew chapter 9 verse 18, while he spake these things unto them, behold, there came a certain ruler and worshipped him, saying, my daughter is even now dead. Matthew chapter 15 verse 25, Matthew chapter 20 verse 20, Matthew chapter 28 verse 9, Matthew chapter 28 verse 17, Mark chapter 5 verse 2, Mark chapter 5 verse 6, Luke chapter 24 verse 52. Ang problema lang, kay unsa ka nga bersikulo, unsa ka nga versions Biblia ang gibasa? Tanaw na to ha. Kay then they worship him and return to Jerusalem with great joy. Matud pa pero tanawa. Basahon nato ang NIV New International Version of Biblia. Atong basahon. The same bersikulo, parehang bersikulo pero tanawa unsa nakasulat. A man with leprosy came and knelt before him and said, Lord, if you are willing, you can make me clean. So came and knelt before him. Niluhod siyang atubangan. While he was saying this, a ruler came and knelt before him and said, my daughter had just died, but come and put your hand on her and she will live. Asa man worship, ana? Ano na himo mang niluhod na lang? So, first point, pagtubag ani, kani mga worship, nagisimba si Kristo, the fact is that Jesus did not order man to worship him. Ang punto, dili ka gisimba siya, kundili, asan man siya magsugo, nga siya simbahon. Muna akong challenge. Wala akong magsugo, mangita bersikulo nga asa gisimba si Kristo. Naay mo simba niya, ang problema lang kay wa man siya magsugo nga musimba siya, musimba ta niya. Asa man ingon siya masimba ko ninyo, muna akong gipangita. Sige pa mo gihatag, tagaan ko ang bersikulo nga nanluhod ang mga tao. Kung tungod lang ba kay muluhod? Simba na. Unsa ba gingon ni Kristo? Matthew chapter 15 verse 9, Mark chapter 7 verse 7, they worship me in vain. Wala, kawang lamang ilang pagsimba ka na ko. Their teachings are merely human rules. Kung tungod ang ilang mga katudluan, hindi mo lamang tao. Wa siya magsuguan na. Hingoy mo rin ang tao, simba-simba, wag itaw na nagisugo. Now, karon, the word worship sa original na Greek is proskuneo. Eh, tanaw na to. Matod sa Greek lexicon based on Thayer's and Smith's Bible Dictionary. Unsa may buti pasabot aning proskuneo? Kinahanglan man ta mo gamit ani nga numan. Kasi man nagistorya atong tanaon kung unsay origin ani nga word kining pagsimba diha. Matud pa sa Greek lexicon based on Thayer's and Smith Bible Dictionary, ang proskuneo means to kiss the hand towards one in token of reverence among the Orientals, especially the Persians, to fall upon the knees, muluhod, and touch the ground with the forehead as an expression of profound reverence. In the New Testament, by kneeling or prostration to do homage to one, in the New Testament, ha? Matod pa nila, take note yun, New Testament. By kneeling, ang proskuneo daw, kaling pagluhod or prostration, paghapa, to do homage lang, respect lang ni, or to make obeisance, whether in order to express respect or to make supplication. Ginoo ko, respeto ra tao na, uy. So, matod pa kang Jason D.B. dun, Truth in Translation, Accuracy and Bias in English Translations of the New Testament, University Press of America, 2003, page 41 to 49. In the time of Jesus, prostrations were common throughout the Eastern Roman Empire, both in official circles and in less formal daily dealings of people of widely different rank. Proskuneo gradually expanded its meaning to include a wide variety of formal gestures of respect. It even came to be used colloquially with the meaning kiss or a welcoming embrace. Wala kita mapasabot na Dios. Rainwright, The Trinity and the New Testament, page 104. The example of proskuneo, which have been discussed, do not greatly strengthen the evidence for the worship of Christ. Okay? Atong utrohon. The example of proskuneo, mga scholars ni nga taas og kahibalos Biblia, taas og giistilahan. Unya kinsa man ang atong kaatbang si Carlito, nga scholar man sa kilid-kilid. Di ba? So, matod pa niya, the examples of proskuneo, kining pagsimba, matod pa niya, this versikulos Biblia, ikutlo sa atong kaatbang, which have been discussed, do not greatly strengthen the evidence for the worship of Christ. Tiaw mo na. The ambiguity of the word proskuneo, which can be used of oriental obeisance, pagrespeto lang, as well as actual worship, makes it impossible to draw certain conclusions from the evidence. Impossible. Nga mo conclude ka diso nga Diyos siya tungod lang kay nainisimba niya. Ano man, wala siya magsugo. Matod pa kang dun, The Theology of Paul, the Apostle, page 257 to 260. It is equally notable
that the Apostle Paul uses the normal prayer terms, diomai or desis, to God and never to Christ. He is neither simply the content of the thanksgiving. The phrase is dia with the genitive through, not dia with the accusative on account of Colossians 1 verse 16, nor its recipient. Such uniformity in Paul's usage should certainly make us hesitate before asserting that Paul divinely worshiped Christ as deity. Liman muna. Liman muna. Bisag ang mga scholars Biblia, wagit taon di ay musimba kang Kristo isip Diyos. Si Paul, wagit di musimba kang Kristo isip Diyos, isip divine deity. Since the evidence more clearly indicates otherwise. Atong utruhon, ang mga ebidensya kuno more clearly indicates otherwise. Nag-indicate sa opposite niya na nga dili siya Dios. So, usa ka attempt apan wala gid taon mag-success, no? Wala gid taon mag-success. Now, abi na mo pagawa siya. Kanang bitaw mga tinaw nga bersikulo ba apan wala man. Wala siya mohatag nato ni ana. Usa ra ka bersikulo apan wa gid taon nga gihatag. So, klaro kaayo nga ang Dios dili tao apan gipamugustong giniya nga nagpakatao. So, klaro kaayo nga si Kristo propeta lang. Matod pa sa Luke chapter 24 verse 19, siya ulipon lamang sa Dios, Acts chapter 3 verse 13. Og dekan pa kay mga bersikulo mga kaigsuonan. Og bisag pamatuod ni Kristo, gigamit na sa tong kaatba nga pastor nga miingon si Kristo nga Dios ko nganong gibiyaan mo ako. Kisa man Dios nga iyang gitawag, iyang kaugalingon. So, drama kay ba nga kining mga tinaw kay nga bersikulo nga siya pinadala, ilagay ingnon nga nagpadala, mugi nagpadala sa iyang kaugalingon, ipamugos gina nila, ngano man. Kay, akin taong haom na silang pagtuo. Pan mga kaigsuunan, wala yun. Na bueno, atong ipadayo ng atong 10 points na patay nabilin ng mga punto. Di kanilungan, atong ipagawas ng atong mga 10 points. Sa may nabilin, ikaupat. God does not die, nor commit suicide. Ang Diyos, dili mamatay, o dili mag-suicide. Daw bi kailan Diyos namatay man. When Jesus therefore had received the vinegar, he said it is finished, and he bowed his head and gave up the ghost. Oh. So, pag mabanhaw ba, Diyos na lugar kay mabanhaw. Daw bi kay, narabay mga bersikulo, na yung mga pamatuod na ang tao, banhaw tas, uli nga adlaw. Mga Diyos, sabta ato, pagkabanhaw, pagkamatay, nabanhaw naman ta. So, dili na mao ang ebidensya. O kanilang Diyos, wala bagay tao ni mabanhaw. Kaya nato ng pamatudaan. Masig muhagit ni Gala ang tema. But God demonstrates His own love for us. Christ died for us. Liman ka ana. Dahil kay bersikulo. Chapter 3. Tanawa ng qualities ilang Diyos. O, nabagi qualities pagka Diyos ng ilang Diyos. Ha? Bisa ilang pamugos na naagitan yung quality. Pero wala agitan sila magpalampuson. Di agitan mo malampuson na itong kaatbang. So ang Diyos, agree mong tanan, nakabalo ang Diyos sa kanang butang. Tama? Kisa may mga ang Diyos, tanga. Di siya kabalo sa mahitabo. Matod pa niya, past, kabalo ba kuno ko unsay past, present, or future? Ikaw mo wakabalo. Kaya di kini ang kunon na dili na panagda ang nasa Isayas nga naman. Kaya nakuno yung ganit, nakuno yung mga katumanan kang Kristo, eh, problema nga naman. Kaya kung naikatumanan kang Kristo ng Isaiah chapter 9 verse 6, problema nga naman. Kaya sayo din Biblia, anong ingin man siya na tao ng bata? So, siya mo'y wakasabot kung unsang past, present, o future nga naman. Past, tama na. Past tense ang gigamit. Na tao. Kaya alang ka na to, usa ka bata na tao. Bisag kinsa nga maminaw karon, bago yung na tao, karon sa ama na tao, kuman na tao, na past tense ang gigamit, ana. Ikaw, maay wala kasabot kung unsa ng past, present, o future, o imo lang ipamahid na kung ano man, kaya mo manin mong sakit. Ayaw pa panakod. So ang Diyos, ikatulo nga, ebidensya nga dili siya, Diyos si Kristo, God knows all things, yesterday, today, and tomorrow. Tanawang ta, kung kiniyang Diyos nga giila, mga tarungan na sa niya, kaya tao mong siya ang nga time, so mani kalibog ba? Ang Diyos dili tao, ilaging ipakataw. Mo mani ang rason. Pero magkatawa na lang nagpamati, no? Bisang pag iyang inon, iyang Diyos, taong tag nakabalo ba iyang Diyos sa mahitabo, ha? On the next day, when they had left Bethany, he became hungry. Liman kag nagutom ilang Diyos. Seeing at a distance a fig tree in leaf, nakita niya nga na ay fig tree sa unahan, he went to see if perhaps he would find anything. Ah, giduulan niya. Kay, namasin ba? Namasin ang Diyos o basing naibunga?
And when he came to it, he found nothing but leaves. Ug sa dihang iya kay gidulan, wala siya makita kundi mga dahon lamang. For it was not the season for figs. Kaluoy taon siyang Ginoo. Tungod sa kagutom, iduol in town. Kunya pagduol niya, nagdahon nga naay prutas nga makuha, wala kay dahon ra. Ya usa klase nga Ginoo. Nga wa gyud kabaluon sa timpos marang. Dili kabaluon sa panimpos durian. Ngano makaingon man ta ana, di man kabaluon sa timpos fig tree. Mas may pa ko. Kay kabalo ko nga karon season marang, karon season durian, apan na yung Dios in town na biktima, nga naman dahon ra gyud paingnan. Nailan siya dahon ra man dayo, may prutas ta, way bunga. So Matthew chapter 24 verse 36, no one knows about that day nor or hour. Walay nakabalos pag-abot sa adlaw sa paghukom o kaya sa katapusan. No one knows about that day or hour. Not even the angels in heaven, bisag ang mga anghel sa langit, nor the Son, bisag si Kristo, but only the Father. Liman ka. Ang amahan rin nakabalo. Sa ato pa, dili Dios si Kristo nga naman. Sa iyang kahimtang, gutumon, gituli, giuhaw, nihilak, way kaalam sa lampang hitabo, na ikaalam, apandili tanan. So, sa iyang quality, dili gid daw na siya fit sa usa ka Dios. Ipamugos lang yun nila, nga mahimong Dios, muli sakit nila. So, iyang Dios, na si Kristo, matod pa niya, nirespeto kong Kristo, apan kanayang Diyos nag-iila, wana kabalo kung kanus ang adlaw sa paghukom o kanus ang katapusan sa kalibutan. So, naingon ang Diyos, last na siguro na yung reason, no? Nga si Kristo dili Diyos. O sa may last na itong reason? Tungod kayang Diyos, dili mo simbas laing Diyos. Nga naman, kaya matod pa niya, mabuhat man doon kunus tanan, mabuhat man kunus sa Diyos ang tanan ngayang gustuhon. So ang yang Dios umo pakairo mahimo sang iro ni. Kay ang Allah kuno di makabuhat sa nasira sa nag-ingon. Mabasa bias Quran nga kaya buhaton sa Allah. Gibasa na og ganina nga kun payakun pag mahimo siya sa kabutang be and it is. Apan ang problema lang kay kung iyang gustuhon. O kung uyon sa wisdom ba. Dili kay walay wisdom mahimo siya tapara unsa man. Ngano kinala mo siya mahimong tao? Di ba? Karon kinala mo gyud nga ipakatawo binaton Dios. Putang ano, arbaluwas ang sala. Nakanta na sila mga rason pero invalid lang gyapon. Ilang yung pamugson nga matawagin ang Diyos. So, rason ang Diyos, dili na musimba og laing Diyos. Dobi kasi si Kristo ni simba man. Kinsa may ang gisimbahan? Og si Kristo mihapa sa yuta og misimba, Matthew chapter 26 verse 36. Matthew chapter 26 verse 29 diay. Og Matthew chapter 26 verse 36 ni simba siya sa Gethsemane. Hebrews chapter 5 verse 7 naghilaka pag yung tulong luha samtang ni simba. So, kinsa man yung isimba ani, yung kaugalingon, naingon siya nga, Lord, yarang kaugalingon yung kaistorya, naingon siya nga, Lord, luwasan yung taong ko, yarang kaugalingon yung kaistorya. So, wag ito, nag-attempt atong igsoon, last na itaon ni nga among ko, na kami conclusion unya, pero nag-attempt siya na wala niya mapamatud-i ang iyang baruganan. Ang tema atong utruhon, pamatud-i nga sa Jesus Cristo Dios na pamatud-an ba? Wala in town. Wala gid taw niya mamamatud-i, walay bisag usa ka bersikulo na siya mangipanghatag kutlo din ni kutlo didto apan wala gid taw klaro nga si Kristo nag-angkon nga siya Dios. So mga kaigsuonan, pakya sa atong pastor, abot lang unsa ni klase ang natun-an na iya maging ipamugos apan wala yun. Atong utruhon ang Dios bisan kanus adili taw ug dili siya magpakatao. Og wala mahimong tao. Ngano man, Malachi chapter 3 verse 6, I am the Lord and I do not change. Og kung may mas pastor, kaya itong kaatbang na usab, problema na niya. Ngano man, nagkasumpaki ang Biblia. So 2 Chronicles chapter 6 verse 18, but will God in very deed dwell with man on earth? Behold, heaven and heavens of heavens cannot contain thee. How much less this house which I have built? Liman kag langit, sa langit, sa mga langit, di man gay makaigo sa Dios. How much more kining kalibutan nga wala rag muta. Di ba? So, lisod yun yung maruganan. Walay tao na nakikita sa Diyos. Yung problema lang kaya ang Diyos na himo ng tao. So, sa Islam, ako nang isamaray sa pinakauna na kong maruganan sa opening statement nga si Diyos, si Jesus, dili Diyos. Okay, ang Diyos, mao si Allah subhanahu wa ta'ala o siya hinimo lamang sa labawang makagahom. At ang basahon ng Quran, if qalat al-mala'ikatu ya maryam inna allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masih isa ibn maryam wajihan fi dunya wal akhirati wa min al-muqarrabin. Behold, the angel said, O Mary, Allah giveth thee glad tidings of a word from him,
His name will be Christ Jesus, the Son of Mary, held in honor in this world and the hereafter, and of the company of those nearest to Allah. So, na siya sa mga pinakaduol ni Allah, apandili siya si Allah, Quran chapter 3 verse 45. Qalat Rabbi inni yakunu li waladu walam yamsasni basharun qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. She said, O my Lord, how shall I have a son when no man hath touched me? He said, even so, Allah created what He willeth. Allah create what He will. When He hath decreed a plan, He but said to it, be, and it is. Quran chapter 3 verse 47. So nakamatud-an nato nga si Kristo dili Dios. Sa iyang kinaiyahan, gigutom, mukaon, di na kinaiyahan sa Dios. Tungod kay ang Dios perpekto o kanang mga anak klase nga quality, murag dili gina siya balaan nga quality, no? Kaya mukaon ka, mga kasilyas, mga silyas ka, malibang ka. O muhila ka, na akay kahinaan, o ayo ipamasangil na ang Dios na himong tao. Ang Dios, tao, o Dios at the same time. 3-in-1, adlaw, kapi, unsa pa na tubig, na ay ice, na ay aso, o na ay tubig, tubig yung liquid, solid, liquid, and gas. So ayo ipamasangil na sa Dios igsuon. Tungod kay walilahil matulul a'la. Si Allah subhanahu wa ta'ala, labong taas, sa tanan nga buta nga atong ikumpara kaniya. Daghang salamat. Daghang salamat, Rashid. May hapon ka natong tanang sa labi na sa mga tanang na minaw. Praise the Lord God Almighty Jesus. Hallelujah. Rashid, usaray imong gipangita nga verse nga si Jesus matud pa nimo nga maoy misulti nga siya Diyos. Okay, kaya mo manang gibalik-balik, ako pong balik-balikon para makasabot kag maayo. Ato na pong basahog otro. Ikaw mito ka sa Biblia, apan, mura mag dili de ka mito sa Biblia. Imong gigamit pagligar ang Biblia nga si Jesus dili Diyos. Imong gipangutlo, imong gipamasa, apan di ay dili kamutuo. Tungod kay wa ka makasabot sa matang sa Ginoo by the certain time. Buti pasabot dihay panahon nga ang Ginoo na himo tao o pagkahuman sa iyang misyon, nibalik siya ngadto sa iyang original nga espiritu. Mo na wa ka makasabot niya na. Hantod karon ang pinaka-importante nga panahon, wala nimo tagay pagtagad o ganusa na tao ang Ginoo. O ganusa usab ang Ginoo espiritu ra nga usarang matang nga espiritu, or the God cannot define. Dili mo pwedeng timbangon, dili mo pwedeng kilohon, dili mo pwedeng sukdon. Dili namin mo ma-illustrate. Mabito na sa inyo, ngayon mo lamang gipangalanan o 90 ka buok, bisan ang ubang pangalan dito, nga dili ninyo ma-explain sama sa Mighty God, Al-Jalil, o sama sa Manifest One, dili mo lang ninyo ma-explain dito sa pangan sa inyong Ginoo nga si Allah. Tungod kay ang inyong Ginoo nga si Allah, wala man mag-exist. Mao ka na nga ang Ginoo namo nga si Jesus ningari sa kalibutan, nagpakatao. O ako ka nang i-establish karon para malinawan kani ana. Una, atong usang usbon nga si Jesus misulti gayod nga Ginoo. Kay mamagini bersikulo ngayon kung gusto. Rashid, kining Biblia, wala po kami nun nga kini si Mateo, bakakon. Kini si Juan, bakakon. Kini si Pablo, bakakon. Kini si Lucas, bakakon. O si Marcos,
Wa makamayon nga puro na sila bakakon. Ningon mong taka. Ah, kanang gipanulti sa mga kwan, puro man na sila bakakon, manang dili tinood. Wala man. Sa ato pa, ang ilang gipanulti, tinood. Karon, akong basahan ako sab. Mateo, Kapitulo 4, versikulo 7. Sinabi sa kanya ni Jesus. Unsa may imong pagsabot niya na? Sinabi sa kanya ni Jesus. Sinabi ni Jesus, matud pa ni Mateo. Si Mateo ang nagtala nini. Mihunta ka nga. Ah, si Mateo, baka ako mo na. Gipamulong ko ng Jesus. Kaya iyang gisulti. Mihunta ka. Pero ang imong gipangita, nahatag na ako. Dili lang ni mo dawaton, tungod kay, wa ka makasabot. O dili ni mo sabton, kay natuto ka man. Kay naigo ka man niini. Sinabi sa kanya ni Jesus, nasulat din naman, huwag mong tuksoin ang Panginoon mong Diyos. Sabi ni saya pa, gisulti o gipamulong ni Jesus, ayaw tintala ang imong Ginoong Diyos. Kinsa man ang Ginoong Diyos na giingon ni Jesus? Uno, Mateo 4:1, nang magkagayoy, inihatid ang Espiritu Santo si Jesus sa ilang upang siya'y tuksoin ng Diyos. Kinsa may gitintal sa yawa na si Jesus man. Bekaron, kini, wa manini mo ni tagay pagtagad, sige gagingon nga, wa ko na bersikulo, wa bersikulo, apan wa ka maingon nga, kining bersikulo ha, sayop ni, huwag ka ng mga namulong diha, bakat na, wa man ka maingon na. Sa ato pamiangkon ka nga kining mga bersaha sakto ni dili lang nimo tagaanog maayong pagtagad imong giligaw imong giwari ang mga katawhan nga naminaw ni ini karon apan klaro kayo diri oy tataw ka klaro ni ana tagaanog binisaya na English kinsa gitintal sayawa si Jesus unsa may sulti ni Jesus ayaw tintala ang imong Ginoong Dios kita mo kana panangitan rasid suway ko no ikaw ang Satanas nga mutintal ni Jesus. Mingon ra ba mo nga si Jesus way bakak. Dili mamakak. Amen. Sakto. Ginoong na. A'udhu billahi minashaytan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. So, ako rin pasalamat kang Allah subhanahu wa ta'ala nga iyatang gitagaan o chance na atong mapamatud-an nga si Kristo dili yung Diyos o siya tao lang. So, mga kaigsuunan atong nadungog ang baruganan sa usag-usa, kung ibilin ko kaninyo kung kinsa yun ang mas ligon, kung kinsa ang mas dali masabtan, o kung kinsa ang masayon, dawaton sa una-una. Tungod kay nagtuo ko na ang matuod na relihiyon, dili lang kayo satisfy sa itong kasing-kasing, kundili hatagan usab niini og satisfaction ang atong utok. So, true religion is satisfaction of the heart and satisfaction of the mind. Dili ka na mga doktrina nga, moingon ka nga, ang Diyos, tao, o Diyos, sad. Okay, di ka mo ingon nga ang Diyos matuod nga tao o ang Diyos matuod sa mga Diyos. Dili pwede. Nga naman, kay ang tao o pagka-Diyos, sa ganun sa adigin na pwede natin isagol. O kining mo ingon ta nga ang Diyos matuod nga tao o matuod nga Diyos at the same time, kaning hypostatic yun yun, o sa kinika-claim na unfounded sa Biblia. O nga nung nahitabo man nga claim. Tungod kay kining mga tawhana, lisod kipagdawat sa ila, lisod kipagdawat nila nga si Kristo tao ra gyud. Gusto mong gindi lang ang mahimong Diyos. Ang ilang gihimo, tungod kay klaro mga sa Biblia nga tao, nakasulat mga gindi, daghan kay ebidensya nga tao, gindi siya, propeta, gipadala sa labaw ang makagagahom. So, di magina nila ma-refute, kay mga ni pagtuos mga Muslim. So, ni-agree sila, nga sakto ang pagtuos mga Muslim. Sakto ang atong baruganan na siya tao lamang. Oo. Apan ang problema, ilang gidawat nga tao si Kristo, pero hipunan nila ang Diyos. Nga naman, hilig man sila mo pasaka sa kanabitang posisyon. For example, kaniadto ang baboy, di ni mautong topic, pero himuon tayong example na hilig ni sila mo pasaka o posisyon. Hilig ni sila mo, an ba, mo improve. O kaha, mo promote. Ang baboy kaniad to, ibawal, binaklaro, bihay na. Apan karon, kay lami man, masarap ang bawal, ah, okay na, uy, kay gihugasan ako sa Ginoo, tanawara. Kaniad to bawal, karon gihugasan sa Ginoo, amot lang, mo asa mabasa. So, kaniad to, tao si Kristo, tao na gibitaw. Kunya, karon ilang ingnon na Diyos ko no. So, na-promote na sad. Tanawas cardinal sin. Sa una, cardinal pa. Karoon, na-promote na. Yung unang major sin. Di na cardinal. So, mga kaigsuunan,
Karo kaayo tungod kay sakto man ang atong baruganan, di nila maribat na. Oo. Kaya si Kristo tao man yun. Mukaon siya, mo inumong tubig, muhilak, gituli, matod pa sa atong pastor, uyon siya ana. O alhamdulillah, wag ginagribat. Kaya tinuod yun, nga tao si Kristo. Sa ato pa, niagres siya nga sakto ang baruganan sa mga Muslim. So, ang problema lang kay iyang ipamugos nga Diyos si Kristo, apan problema kay bisag usa ka bersikulo wa man siya mahatag. So muna tong giingon na pudyo siya dinhi, pudyo siya didto, apan ang problema kay wa gi kay mabasa nga si Kristo Diyos. Atong utrohon na kini nga butang kung Diyos si Kristo, klarohon ta niya. Nganong wa man giklaro? Nganong mismo ang mga disipulo may gamon sila ang mga tao sa Israel pataling hugin ninyo kini mga pulunga ang si Jesus nga taga Nazaret tao nga gipadala sa Dios, liman ka anak tao nga gipadala sa Dios, mismo mga disipulo, muna ilang sangyaw. Unya karon magsangyaw ni atong kaatba nga Dios na si Kristo. So na-promote. Nganong iya mag-i-promote? Nga tao ra magigisgutan sa Biblia. So basahi ko og usa ka bersikulo muna akong gipangita, sukad pa sinugdan nan hagud kang patapusan wa pa gyud mapakita nga kanang klaro nga si Kristo na ingon siya Dios ko og ako simbahon. Simbahon ninyo. Naghatag do siya mga bersikulo, daghan kay bersikulo gihatag. Nga gisimba ko na si Kristo sa mga tao. Di man naman akong gipangita na si Kristo gisimba sa mga tao. Asa man siya dapit nagpasimba. Muna'y dapat nimong tubagon. So, wa niya matubag. Oo, kitagaan tayo mga bersikulo nga gisimba ko na si Kristo. Niya katong pagsimba, matong sila mga scholars, dahil kung mga, pati mga page pa gani, gipangkot pa kayo nato sa atong ikatulong rebuttal, gipangkot nato. Uy, unya, pati mga scholar na nakasabot sa Biblia, kini mga scholar na nakasabot yun, o dili mga scholars kilid-kilid lamang, kanang nahimo lang pastor dia, asa ka adapit na ka-eskwila, kini mga ilang mga dakong scholar, mga banggiitan, mga bantugan, na ikin manggani nga, katong gigamit ng mga bersikulo ng worship niya, wala magpasapot nga siya Diyos. Oo. Tuhod kay ingon sila, matod pa nila ang ebidensya, nagpamatuod, na si Kristo dili Diyos. Matod pa mismo sa ilang mga scholar. So mga kaigsuunan, lisod yun pamatudaan sa atong kaatbang. No? Abay ko iyang pangutanon, iya kong pangutanon nga asa mabasa mo si Jesus dili Dios. O mura bagida sa kadaghan akong debate, alhamdulillah kini pay pinakauna wag imong utanan ako ana. Pero kung bisa pag iya ta pangutanon usa ka na kafalasi. Ngano man? Kay igo ra man kumuligate, akong trabaho negative side man ko. Di man ako trabaho nga pamatud-an si Kristo dili Dios. Apan sa pagpaningkamot gid taon niya masulod ta si ang laang, masulod ta si ang litag, abi niya maglipataan na bitta madala ana. Iya gid ipatubag, ang di na ko trabaho. Matod pa niya siyang pulong, kahit di man na mo trabaho, bisa pag di mo trabaho, buhaton kung sa... Maayo ka mag-suggest, ana, pero sorry, di gina ako na buhaton nga naman. Kay, okay ra, o mga tangas, di ba, tingin mong ka-istorya. Apan ako, hindi ko makumit, ana, nga naman. Imo ng problema, ay kong problema, ha, ana. So, ninegate lang ko, alhamdulillah, sa akong pag-negate, successful, tungod kay, huwag ito ni mabasahe. Eh. Huwag yung mga bersikulo, kawang kaayo, huwag walay pulos. So, mga kaigsuunan, matod pa niya ang Diyos lang nga si Kristo, ngayon gisimba, nagsugod lamang niya itong 180. Oo. Nagsugo lang itong 1 to 3 AD.